Sa dalan paingon sa Emaus. Lucas Kapitulo 24 versikulo 13, 35. Ni anang adlawa, may duha ka sumusunod ni Jesus nga nagpadulong sa Emaus nga mga 11 ka kilometro gikan sa Jerusalem. Samtang naglakaw sila, naghisgod sila mahitungod sa mga panghitabo didto sa Jerusalem. Anya miduol si Jesus og mikuyog kanila. Apan wala sila makaila kanya kay gipugnan sila sa pag-ila kanya. Mingon si Jesus kanila, "Ansa man ang inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo?" Mihunong ang duha og diha sa ilang mga dagway makita nga naguol sila. Ang o sa kanila nga ginganlan og Cleopas mitubag, basin ikaw lang ang taga Jerusalem nga wala makahibalo kon ansa ang mga panghitabo didto nining mga adlaw. Nangutana si Jesus kanila, "Ngano, ansa man ang nahitabo?" Mitubag sila, mahitungod kang Jesus nga taga Nazaret. Gamhanan siya nga propeta at ubangan sa Dios og sa mga tao tungod sa iyang mga pagpanudlo ug mga buhat. Gisumbong siya sa atong kadagkoan sa mga pari ug sa uban pa natong mga tigdumalaaren hukman ug kamatayon. Ug gilansang siya sa krus. Naglaom kami nga siya mao na ang among gihulat nga mubawi sa atong nasod nga Israel gikan sa kamot sa mga taga Roma. Apan ikatulo na kaadlaw karon sukad siya gipatay. Apan ang nakapatingala kanamo mao ang gisulti sa among mga kauban nga mga babayi nga sa ilang pag-adto didto sa gilubngan kang Jesus, ganihang sayo sa buntag, wala na nila makita ang iyang patay nga lawas. Nagsulti usab sila nga may nakita silang mga anghel nga nag-ingon kanila nga buhi si Jesus. Pagkahuman, ang uban sa among mga kauban miadto usab sa lubnganan, ug ang gisulti sa mga babayi mao usab ang ilang nakita. Wala gayod nila makita si Jesus didto. Anya mingon si Jesus kanila, "Pagkabuang-buang gayod ninyo. Nganong wala man ninyo tuuhi ang tanang gisulti sa mga propeta? Dili ba kinahanglan man nga magantos una ang Kristo ni ining mga butanga sa dili pa siya pasidunggan sa Dios?" Ug gipasabot kanila ni Jesus ang tanang ginaingon sa kasulatan mahitungod kanya, gikan sa mga sinulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa mga propeta. Pag-abot nila sa baryo nga ilang adtuan, gipatuo sila ni Jesus nga mupadayon siya sa iyang paglakaw. Apan namugos sila nga magpabilin siya uban kanila. Mingon sila, "Dinhi ka lang una kanamo tungod kay hapit na musalop ang adlaw. Dili madugay gabi ina. Busami uban siya kanila." Samtang nang lingkod na sila sa pagpangaon, mikuha si Jesus og pan ug nagpasalamat sa Dios. Anya, gipikas-pikas niya kini ug gihatag kanila. Ug niadtong higayon nagiabrihan ang ilang pananaw ug nailhan nila nga si Ginoong Hesus diay kadto, apan sa kalit lang nawala siya sa ilang pananaw. Mingon sila, "Mao diay nga pagkanindot gayod sa atong pagbati sa dihang gipatin-awan niya kita sa kasulatan kaganina samtang naglakaw kita sa dalan." Anya mibalik dayon sila sa Jerusalem ug naabtan nila ang 11 ka mga apostoles ug ang uban pang mga sumusunod nga nagtigom, nga nagaingon, tinuod gayud nga nabanhaw ang Ginoo. Nagpakita siya kang Simon. Ug misulti usab ang duha ka lalaki kon ansa ang nahitabo kanila didto sa dalan paingon sa Emaus ug kon sa ansang pamaagi nga nailhan nila si Jesus samtang nagpikas-pikas siya sa pan.